Unya nahibalik ang kapituag duha nga namalipayon kaayo og miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ako si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo. Gitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo. Kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan na isulat dito sa langit. Niadtong higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug mingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong nga mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. O Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan mitugyan kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa Amahan ug walay nakaila sa Amahan gawa sa anak. Ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang Amahan. Unya mitubag si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang. Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita. Ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ko ikaw, O Kristo.